Pagsulod pa lang nimo sa Barangay Pasil sa syudad sa Subo, dili ikalimod nga ang una nimong masayran ang gidaghanon sa mga bata nga mulupyo sa maong dapit. Ang uban gaduwa sa kadalanan ug ang uban lingaw nga naligo sa kadagatan. Base sa datos sa Barangay Pasil, moabot sa sobra 2,000 ka mga kabatan-unan ang nagpuyo dinhi. Apan nasuta sa mga opisyales sa barangay nga kuwang sa pagtagad ang ilang edukasyon. Tungod sa maong problema, nahukman sa mga kawani sa sangguniang kabataan sa maong barangay nga magmugna og usa ka learning hub nga gitawag nila nga social cafe. Hulman ni namo nga proyektuha alang sa among nakita nga pagkulang gyud sa pagtagad kabahin sa edukasyon sa ato ang barangay. That would be one of the kuan sa ato ang barangay ba na a safe spaces for the youth gyud sa Barangay Pasig. And na-come up ang usa ka kwarto or opisina diin ang mga kabatan-unan sa Barangay Pasig nalingaw gyud og natagamtam gyud nila ang serbisyo. Dinhi sa social cafe, libreng makagamit ang tanang pasilnon sa ilang wifi, computers ug printer. Anaa po'y mga libro sama sa encyclopedia ug uban pang mga reference books. Giklaro sa SK Chairman nga dili lang educational ang katuyuan niini. Dunay nakaandam nga sofa aron mamahimong makarelax ug makapabugnaw ang mga batan-on nga na-stress sa ilang pagskwela o pagtrabaho. This is not just only for an academic purposes. So, binaka to mga stress sa work, if they can do Dota, if they can do gaming here, that's okay. No? But rest assured lang ang ilang pagsulod din hinaagud sa their purpose. And most probably, majority is academic and uban kay mag-surfing na, and that's okay. Gani trending karon sa social media ang maong kalambuan sa barangay, human nga ilang gipost sa Facebook nga niabli na pag-usab ang social cafe, human kini masirado panahon sa eleksyon. Good morning, Chairman. Apan saysay sa chairman nga wala siya tuyo nga mangdaot o mo pressure sa ubang mga sangguniang kabataan official sa laing barangay. Gani andam siyang mutabang sa ubang SK officials nga gusto sab mutukod og learning hub sa ilang barangay. But one thing for sure, if the sangguniang kabataan council sa inyong barangay would really want me to or ask me to help them if saan nila pagbugna sa inyong arling, I'm willing to help. We actually have no intentions to discredit, to mislead, or pressure anyone. Especially sa mga bagong SK na nga ng lingkod karon. We don't want to pressure you. Naabtan sab sa MyTV Cebu nga adunay pipila ka mga estudyante nga nibisita sa mga social cafe aron magpa-print silang kinahanglanon sa tunghaan. Importante kayo kaya ang printing po lang daan like for now no karon ang price na sa each bond paper kan pa kanang dili colored so 5 pesos so here which is kanang big kayo nga help kay free ra then napadyoy ka ng computer nga dili pwede ka maka-edit which is dili tanan estudyante kay naay privilege nga naay mga laptops naay mga gadgets. Dili ra for printing, dili ra for computers. Pwede sa diri mag-study, pwede diri mag-collaborate with other students and sample sige kay may science, sige kay may ug math nga. Murag diri gani tanan mag-abot so kanang nice siya kay as kanang space for collaborating sa students. Ang maong proyekto nagpamatuod nga dili lang puro liga ang proyekto sa SK, apan aduna puy alang sa kalambuan sa mga kabatan-unan. Alang sa mga interesado nga mo-donate og libro, mga bond paper ug uban pang kinahanglanon sa social cafe, mamahimong moadto diretso sa opisina sa Barangay Pasil. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.